Oy, Dong. Nanaman lagi ka? Opo. Oh, sige, dali. Kaya na ako'y pangutanan mo. Nasa kay good news. Oh, dali, butang na ako'y pangutanan mo. Na ako'y pangutanan mo. Siya naman sad. Kapoy ay. Butang bag mo. Karon, ipopos naman si Mana sa imong pag-eskwela. Gikan sa pag-apply sa klase, usag semana na, nahumana. Mangutana ko nimo. Siya naman siya na pumunta na. Unsa may nakatuna nimo gikan Lunes hangtod sa Biyernes. Tubag ako. Yan ay. Kuan at least. Amigo ito po sa kong maestra nga. Para makaton ko. Di dyan ako mapugnan siyang kagwapa. Ha? At di na ako mapugnan ng gipa. Ay, gwapa. Hindi ako maestra ko. Nganong magpadaan naman sa kana mga gwapa dong? Sa usa ka na. Sa gunsaon na kukuan. Di na dyan mawagtas kung una-una. Naamang Japon siya. siya. Ako ang maestra. Priting ko po nga. Ang pag-eskwela mo yun na dong, dili ka na imong maestra dong. Ako pangutana nimo, unsay nakatuna nimo tibok si Mana, unsay nakatuna nimo sa inyong eleksyon, unsay nasud si mong utok. Kuan ay. Hina na sa to. Nasad ako classmate mo. Agi. Priting ko po nga. Ano? Eskwela ka tarong dong. Oo, Sige mo lang pamantay ng mga gwapa. Wa di kayo nakatunan. na. Oo, isama tubag ako sa mga nakatunan. Kuan girl. Naterpil ko ba? Kana mo sundot. Kana mo akong gipangutana nimo. Kanang isay nakatuna nimo na perfect ka? Isa mga eskwelahan anong na perfect, isa man na perfect ka. Naterpil ko ba nga akong crush kay binisihan ko? Astang hanggawan. Gilid na dong, undang eskwela dong. Wal. Ikapoy ko nimo dong, hatod kuha ka sa eskwelahan, pabawnan ka kag perting mga ninduta, ubaw nganong wa magay klarong eskwela. Undang, kapoy ko nimo dong. Undangan na, pusa na diya, pusa, butang na pag-ilis ito kay gason ba di ka? Pag-ilis. Ugasasan! Oh, ana gina kay basta perting mga patinga mo eskwela. Pirmi juga sa hugas yun pa dong. Yan na, sige na, hugas na to, hugas. Ano?